Naay mangutanan nagko, mamili. Unsa man kay sekreto sa hataas nga kinabuhi? Kinabuhi nga malipayon? Kinabuhi nga puno sa grasya? O saragoy sekreto ana? Ayaw panglibak sa imong silingan? Mauna diha. Mutaas ng imong kinabuhi. Magmalipayon gyud ka. Basta dili ka hilabtanon sa imong isig katawo. Daghan kong grasya nga moabot sa imo. Walang matingala ka nga 50 pa ka, daghan na kag balakian. 40 pa ka, mura nagnainiursa diri sa imong kalawasan. Mao na kay hilabtanon man kay kang panulayag. Basta dili kay kamang hilabot sa kinabuhi sa uban, tagaan gog kag hataas nga kinabuhi. Unsa may makapamubo sa kinabuhi, usago ng stress. Kag hilabtanon ka sa imong isig katawo, dili man ma-peaceful imong kinabuhi. Kag imong gihilabtan man pug ka. Di nagkasaka ang imong edad, nagkagubot pud imong kinabuhi. Kay nagkasaka imong edad, nagkadaghan man pud imong gihilabtan. Na naunsa naman hinuon na, manday magkatiguwang ta, kani atong huna-huna magka-peaceful na, aw, walay ka peaceful, kay ganahan magkagubot, sige. O ginaingon na nila ha, stress is a silent killer. Na? Mao na, away siguro galigis-agol barang na nakahilabtanon ka. Wara ka balusi pero gipabarang na ka. O, nisamot agwag ka mabuhi mong kinabuhi. Tapos kung hilabtanon ka sa kinabuhi sa uban, kasi kag kumparar sa imong kaugalingon nga, ikaw yung pinaka-the best, ikaw yung pinaka-perfect, wala po'y grasyang maabot sa imong kinabuhi. Babagan man na, ay mo na tinuod ay, babagan man na sa kapalarag sa kahitasan. Nganong babagan? Kay oray, tumano ng imong mga pag-ampo diha, batasan na gay kasangatanan anang wa pa kay imong naangkon sa kinabuhi. Attitude na gay kasangatanan nga wala pa kay napundar sa kinabuhi. Latay nagali kag pamatasan anang wala pa kay malatag ngay kapang hinambog sa imong kinabuhi. Kay puro ra ka panglibak. Ni samot na gud hinuog na ana. Mura na jud kag sikinsa. Mao nang babagan ang mga grasya nga mosulod sa imong kinabuhi. Kay mausob ba nimong batasan? Wangag ka. Sige kaampo nga magrasyahan. Sige pag panglibak. Musao pagsulod ana sa grasya sa imong kinabuhi. Sige kaampo nga maharuhay. Sige pag pagdaot sa iyang silingan. Musao pagsulod sa grasya. Dili gyud mo sulod ang grasya. Basta imong batasan, dili makaon og iro. Mao na day, sa gusto nimo sa dili paminaw. Naganahan kag taas na kinabuhi, dapat na kay peace of mind. Imong paghigog magpagpangga sa imong isig katawo, mao gyud na siya. Kay kung maayo kag pagkatawo, lami kag batasan, magkatiguwang ka, magkaidaran ka, daghan mang mag-ampo nimo nga dugangan pagkaghataas nga kinabuhi. Di ba? Daghan manggong magayam-yam ingon nga unta dugangan pagkaghataas nga kinabuhi kay ang imong legasiya nga pagkabuotan pagkamanggihatagon para daghan pagkagmatabangan. Sayang imong kinabuhi. Kung sayo kang kuhaon aning kalibutan na kay usa ka kamaayo nga binuhat. Mo man na ampo manggoy sagol sa sekreto nga mutaas atong kinabuhi. Madaotan kag batasan. Sobra kag batasan. Wa na mao imong batasan. Sabi mo ampo nimo. Tong lohon pagali kag di nakakamata. Abi mo ampo nimo dai. Nahan gali sila pagkaugma haya na ka na ganahan gali sila pagkaugma ni bula na nimong baba ni kirig na ka. Imong batasan sobra ra jud ka isa nga tanan. Di gyud masukod og ruler imong batasan. Buot-buot pug kano.
Makapaghilabot ka sa imong silingan. Murag jo ikaw may tag-iya sa universe. Mana. So, sa nangutan nga, Ma'am Eli, unsay sekreto sa hataas na kinabuhi? Ayaw na panghilabot sa imong silingan. Peace of mind. Onya, ampo. Anara. Nagot ko. Ay, katingala nga. Imong edad, batanon pagka imong kinabuhi, 50-50 na. Maldita ka. Mauna, nirese. Laita na kanya mga fallopian job.